Adakon mama. Ay, Gonggong. Nagtawag yung Mr. Amkinyak. Apihan mo ka na magbilang. Amamot mama. Wen ang hanggang sa nga pulo lang kanu kaya mga bilangan. Imbag pa kanyak mama ta hanggang sa nga pulo. Kit ni papa kung nang dirabi hanggang dua lang tikaya na. Gonggong na, balon mo. Anya deta mama? Hotdog luto ni Papam. Hindi kaya? Apay! Basta dyan kayat. Apay! Kisikan tubay mama, di mo kayat. Nangikun bagam kin papa dirabi eh. Dyan kayat ka ng dadog mo, namurang ko na. Nay, Gonggong, at kita yung fans mo nga taga Isabela. Sino mama? Say hi! Hello! Hello! Ang kaya ba ni Papa mo na? Hindi kayat? Apay! Papuyok kin papa mama. Apay, papauyo ka? Nagay mo imot. Apay na kayo imot! Bagak agay ayam kami, di na kayat. Posible ah! Uy, bagak agkabaluak man papa. Kas na dyan arami, di ni mama kengda. Kunat, di na kayat. Apay, anong to silaw anak ko? Kita nga ron mama, nung kasanok nga kanan. Makan ka ta silaw? Kamu man kin papa, sukunana. Apay! Kimbaga na kin kadirabi eh. Nga na? Idipon ka silaw, takanan kong kunana. Ana? Mama, Oh. dyan tulungan nakman, dyan maplagplastan di bag ko. Kagbaliktad mo ngamin. Kasaro mo ngamin, adaman ang overmon. Di ka exam yung tata. Uy, mama, ngayon kayak na dyan. Di ka lama ka pa sa ti exam yung kita ma. Di na ko awagan ti mama. Uy, mama. A few moments later. Ne, da ka gaya man anak ko. Uy, Melinda. Ano daytan Gonggong, tinga na rabi, numininom kay pailang. Ngapay ko mama, kat ninto pa'y papa, kat bebeam nga uminom tikok. Minom tikok nga. Ting-ting nga drabi, uminom tikok drabi eh. Kasano kumakan na turog kami? Nangik kunto pa'y mama, naglukat tikok. Kunana. Mama, Ah, ikat to kano di principal's office tong bigat. apay. Kamu man kini Mistrami, nagsayatan yung sungbat ko di pa question na. Apay na nga di question na. Mangibagakam kano ti banag nga tumatayab. Kung natin may sa classmate ko, eroplano. Oh. Kung natin may sa bilit. Oh. Kat eraser, kunak. Katabi nga min eraser di sungbat mo. Tustumad mama. Abag ibagak ti eraser, timayab ti eraser. Wala pa'y tapis-pis ko. Ay, Gonggong ka nga talaga. Bang! Gonggong. Apay mama. Apay di mo makita nga tatay pa agdaldalos si kagay am ka ditoy. Di ka mabain? Apay ko mga mabainak mama. Adda nga nakababain ano siyak tagdaldalos dita. Tas sikat ti agay ayam ditoy. Bang, bang, bang. Kunam garaw. Ano?